Padayon Igsoon kung sa imong pangutana. Pangutana ko, Pastor. Okay? Ang ako pangutana, Pastor, kaning kabahin sa mga backslider, Pastor, mga Adventist nga mga backslider. Mhm. Kastiguhon ba ni? Aduna ba'y mo kastigo sa ila o ang Ginoo ba'y mo kastigo o ang kalaban, Pastor? Igsoon nga ni. Ang imong pangutana unsay role sa church sa anang mga nag-backslide or ang imong pangutana unsay role sa Ginoo mahitungod anang mga taong nag-backslide angay ba sila kastiguhon asa nga area sa church or iya sa Ginoo? Kanang iya sa Ginoo kay wala naman sila, Pastor, manumbaling sa ilang kamatuoran nga nangkon. Mhm. So, ang iya sa Ginoo ang imong pangutana. So, wala sila manumbaling sa kamatuoran. Niya tambag gikan sa Biblia Igsoon. Ikaduhang Pedro Kapitulo 2, versikulo 21. Basta wala ka magngalan, muhatag ko ani nga advice. Gawas kung nagngalan ka kay gusto man ko maminaw kung unsay rason sad. 21, kay alang kaniya, maayo pa lamang unta hinuon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong kaysa mutalikod sila. Tapos mahibalo niini, mutalikod gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila, sila himatud-an sa tinuod nga sanglitanan nga nagaingon gibalikan sa iro ang iyang kagalingong suka ug tapos madigo ang anay sa iya nang mobalik siya sa paglunang. So, mas maayo kuno igsuon nga wala na lang ta siya mahibalo sa pagkamatarong og kung nahibalo siya unya iya pag yung talikdan nini. So mo na giingon sa balaang kasulatan igsoon. Okay? Follow up igsoon. Kana bang sa ato pa, Pastor, okay ra na sila nga mabackslide kay wala may mo kastigo sila o wala mga kasakit nga maabot sila unsa man nabay mga kasakit nga maabot. Actually, ingani dili man ta kabalo og unsa nga klase nga kasakit ang ihatag sa Ginoo. Ginoo na mo gyud nahibalo ana. Okay? Kung unsang mga kastigo ihatag sa Ginoo, Ginoo ra sa nahibalo kay ang iyong gipangutana mahitungod man gud sa side sa Ginoo. So mahitungod sa Ginoo, kabalo ta nga nag-ingon ang Biblia nga mas maayo pa nga wa sila mahibalo sa kamatuoran. So basically na gina siya ay corresponding gitawag nato og consequence or punishment sa katapusang mga adlaw. Pero wala ta kabalo kung unsa nga paagi. For example, kining giingon sa Proverbio Kapitulo 1, versikulo 24. Nagingon, tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad. Okay? Akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga mga tambag ug dili mo buot sa akong pagbadlong. 26, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. So, meaning nagyud sila punishment. Pero wala lang ta kabalo unsa nga punishment ang ihatag sa Ginoo sa ilaha. Kay ang Ginoo ra man say nahibaloan ni Igsoon, pero nagyud siya punishment base sa akong gibasa. Mukatawa pa man gani ang Ginoo sa adlaw sa ilang pagkalaot. Meaning to say, once nga matagaan na sila og judgment, mauna na siya. Okay, balik ka ni Igsoon. Sige, salamat kayo, Pastor. Insakto na to, Pastor. Okay na ko ato. Okay, daghang salamat usab Igsoon sa imong pagpanawag, no?